Hello, bro. Maing gabi, bro. Oh, may gabi, brother. Uy, may gabi dia. Kinsa may bro. bro. Kinsa may gaingon nimo, bro, nga ang Roman Catholic Church bago lang ni sulpot. Ha? Kinsa may gaingon nimo nga ang Roman Catholic Church bago lang ni sulpot. Kapos yung tubag sinyo bro. Sa tapo isig tubag. Klaro ako kay dapat nga nang isyu ka na da kay ebidensya kay wa kapitulo baba bersikulo laway ra ka rin trabaho Naka-live taron sa Facebook ha. Naka-live ko ron sa Facebook ug YouTube. Live ko ron sa Facebook ug YouTube. Gi-adapt lang nako ni kay wa koy kwan. Piki inyong relihiyon. Imuha man ang panultiyo ng kapitulo baba. Amo lagi tagay kog ebidensya asa nimo nabasa nga ang Roman Catholic Church sulpot ug bago rang ni tubo ni boto unsa nga dokumento na nimo nabasa? Oo, tama na mga sulpot. Tama na tas katawa ni Ron. O sa inyong topic bro. Dili. Dapat ka niingon ka nga Katoliko. Naka-live ko sa akong YouTube ron og sa Facebook. Dapat nga niingon ka Katoliko sulpot asa nimo nabasa? Oo, asa. Asa nimo nabasa? Oo, asa nimo nabasa? Masulpot ang Naba kay libro nabasahan nimo nga standard or imo ra nang hunahuna? Or kamo may nasulpot. Or Sige lang bro, maminaw na kasi. Usay maminaw, klaruha ko. Asa nimo nabasa? O asa man nabasa nimo? Maminaw. Sisi kinokod og tao. Sige. Ikaw nagatuma mag mga history na, siguro na sa history ninyo. Kanang term siguro kauban naman nas kuno og daw. Basta Asa man ang imong istorya na? Oh. Sa Google. Nakaikuan. Isa din yung topic. Sige bro, mangutana lang ko nimo. Mutuo ba ka nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo? Dili kay Constantino na nagtukod ninyo. Asa nimo nabasa nga si Constantino nagtukod sa Katoliko? Ayan ako pa ityus-ityusa. Hindi. Asa lagi nabasa nga si Constantino nagtukod sa Katoliko? Dili ko na tubagon kay ga-live. Naka-live ra ba ta aning YouTube nako? Naka-live ta sa YouTube nako karon og sa Facebook. Nya naka-record po ni sa Messenger ning akong tawag. Brad, wala yung problema kay di mo ko nimo makita. Bisan pag dili ka makita pero imong ngalan klaro kayo. So dapat nga nakay ngalan dire, bad shot yuga. Way problema na. Way problema. Mahulog magag-awing aning trabaho kay nangisyo ka nga si Constantino may nagtukod. Hana nimo nabasa? Ay, sakit siguro na sa inyong paminaw Brad nga si Constantine ang inyong mas gisakitan dili kay mas gisakitan pa ka kung maminaw nga si Kristo among gatukod, no? Ha? Ay, daghang nangangkon. Karon, daghang nangangkon ba? Asa may ebidensya? Katawa na lang ko, Brad. Katawa na lang nimo nang katawa na lang kag hilaw ani, katawa na lang nimo ning nimo. Yo jingga po gyud. Wa pa man tanitagam sa mga kalaban nimo. Ayaw Brad, ayaw pakaulawi imong Brad. Ayaw pakaulawi imong kaugalingon Brad. Asa nimo nabasa nga si Constantino gatukod sa Katoliko? Asa man. Sakit lagi na siyang paminaw, Brad. Dili, sakit paminaw be karon tubaga akong pangutana ha. Magbasa kog dokumento ha. Sige. Kay kanas Constantino wala man nas Biblia na record so dokumento ta. Sana kung dokumento ha. Namuyo man tag Pilipinas, paminaw sa namuyo man tag Pilipinas, unya naatay history dire sa Pilipinas ngang author born again si Dr. Sonia M. Saide. Matod pas kasaysayan nag-ingon. Christianity Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Agoy ni sibat man. Yawa bro, basta mga sulpot. Ay. Nangisyo ra ni Guay Claro di ay.
Basahag history. Di man, si Batman.